Mga igsoon ko diyan ni Kristo nining atong kasaulugan karon, ang atong pagbasa nagtudlo kanato nga ang gipili ni Jesus o gipadala ginganlan og apostoles. Dinhi sa Ebanghelyo ni San Marcos, una natong nadungog ang pulong nga apostoles, diin sila gipili gayud ni Jesus o gipadala. Gipadala aron paghimo o pag-abaga o pagtabang sa misyon nga iyang gihatag sa katawhan sa Dios. O kini usa gayud katimailhan mga igsoon nga dinhi pa lamang sa maong yugto nga buhi pa si Jesus. Kabahin gayud di ay sa gipadayag ni Jesus nga ang iyang tumutuo, ang iyang mga sumusunod, mahimong kabahin gayud nga adunay misyon nga pagahimuon alang sa kaayuhan, una sa tanan, ngadto sa katawhan nga makadungog sa mayong balita, ug ikaduha alang sa kahimayaan gayud sa Dios. Uban niini kita nagadako sa simbahan nga kining misyon atong gipahait sa atong kinabuhi. Nga di ay kung moingon kita nga ako tumutuo sa Dios, ako Katoliko, ako Kristiyano, wala kita nagatuo nga kita gitawag lamang aron sa pagampo diha sa simbahan, aron sa pagpalawom lamang sa atong debosyon o mga pulong sa pagpangaliang ato sa Ginoo, kundili diha gayud sa buhat. Doon nagyud kita'y buhaton. Ang atong pagtuo nga walay buhat, patay nga pagtuo. Busa ang buhing pagtuo, kanunay gayud kini nakadikit diha gayud sa misyon nga gihatag ni Kristo, nga niining buhi pa siya, niining ingani ka kasayo, gihimo na niyang kabahin sa iyang pagtudlo sa mga apostoles. Kana bitawng manrabaho ta naamantay apprenticeship, no? Naamantay on the job training. Nga pasabot ani nga kita giumol na gihatagan nagdireksyon nga dirita padulong ang atong tinuod nga edukasyon, ang atong tinuod nga pagtrabaho, ang pagbuhat sa maong misyon. Busa nindot ning pamalandungan nato nga diya sa atong pagtuo ni Jesus, matud pa sa unang pagbasa nga siya ang labang pari, nga kita miduol kang Jesus nga maoy nagpataliwala sa bag-ong kasabutan, nga ang bag-ong kasabutan nag-auhag kanato. Dili lamang nga mahimong tumutuo, kundi nag-auhag kanato nga atong bation nga diha sa bag-ong kasabutan, ikaw ako mga anak sa Dios. Walay second class citizen unta sa atong Kristohanong pagtuo kung dili kita mga citizens of the kingdom of God. Ug ipadayag kini nato diha gayud sa pagbuhat nato sa misyon nga gihatag ni Jesus kanato. Busa unta klaro kanato mga igsoon nga di ay dili lang mingon kita Katoliko ko kay binunyagan ko diha sa simbahan. Na may mga estudyante diri mingon to, Katoliko ko ngano man kay nag-eskwela man ko diha sa Holy Cross Catholic School. Usahay makapaaghat kanato. Ngano man dong nga naghimo makag maayong buhat, requirement manggod kini sa eskwelahan para makapasar ko. Ngano man brad nga nahimo man kang piniyalan, mao man ni ang prerequisite
sa akong pagka-GSL. Ano man nga nagsimba man ka og Thursday, mao manggod ning gisulti sa among kuraparuko nga matag Thursday deboto ni San Jose musimba gyud. Sometimes, brothers and sisters, when we cannot link what we do to what we believe, then sometimes the gap is missing out, that we just do things according and for our own glory. Maunang haito nato mga igsuon. Sa eskwelahan, sa JKK, sa atong simbahan, haito nato ang pagtan-aw nga ako binunyagan, adunay misyon nga gihatag ni Kristo kanako nga akong pagabuhaton. Nga di ko mahimutang kung di mahimo kining akong misyon sa kinabuhi. Unya karon, mao na nga sa atong confraternity, atong gipahait ni sa debosyon nato kang San Jose, atong gipahait ni nga dili lang ta debosyon nga makaila kang San Jose pinaagi sa atong pagsimba o pag-apil sa Eucharistia. Kundi unsa may buhat. Mao na nga naatay mga gitawag nato works of mercy. Unsa man ang works of mercy? Dili na siya pa-char-char sa mga devotees. Ang works of mercy mission. Pagbuhat sa misyon nga gihatag ni Kristo kanato. Nga gipadala aron pagsangyaw sa mga balita. Ug ang pagsangyaw sa mga pinaagi sa buhat unsa may kahimtang diha nato usa kita maningkamot sa pagtubag. Hapit na pod ang atong pista, no? Ang atong secondary patron saint March kano sa 19. Nya magsugod na pud ta sa atong works of mercy. Unsa man, dili lang ang Hot Meals on Wheels, magsugod na pud ta sa tabang pabalay. Ay kakapoy ra ni Pader oy. Kapoy, no? Nga mo tabang man tag pabalay nga na sa ubang mga tao nga iya-iya man tag balay, kini gani among balay dili pa kini kompleto. Mutabang na nuta sa uban. Naunsa naman noon eh. Di nato masabtan usahay kung ang atong kaugalingon ang tan-awon lamang. Karon sa atong ebanghelyo nagaingon ang Ginoo, tan-awa kini nga niadtong naa ako sa inyo, gibuhat ko na ni sa mga apostoles nga akong gipadala ngadto sa nagkadaiyang lugar aron pagsangyaw sa mayong balita o paghatag sa maayong mga panig-ingnan diha sa ilang mga buhat. Kay ang maayong balita kanunay nagdala og mga maayong buluhaton alang sa uban. Busa mga igsuon ato ning lantawon nga kini siya usa ka buluhaton. Dili ni siya usa ka gahom. Kay usahay diha sa ebanghelyo ma-attract kita niining mga gisulti ni Jesus nga tinuod gayud nga gihatagan sila gahom, batok sa yawa nga ilang mahinginlan, no? Gihatagan sila gahom nga taliwala sa mga kalisdanan, no? Sila nagapadayon pinagi sa grasya ni Kristo. Usahay mo dikit sa gahom because we always think that in order to serve we need power. Naman na ito, madungga sa mga politiko ba? Pili alagi ko ninyo, ibutang ko sa posisyon, aron kung naanak ko sa gahom, makaalagad na ko kaninyo. Diba, but man? Naanas posisyon, alagad siya sa iyang kaugalingon. Kadaghanan, pinaagi gani sa pagtuis sa mga prinsipyo nga alang sa katawhan para lamang makaangkon og dako nga bahin sa iyang pagpahigayon sa kaban sa atong nasod. Gahom.
Usahay mo na tong requirement para kita makaalagad. Mingon si Jesus, di mao. Di mao. Kay gani sa iyang pagpadala sa mga apostoles, anindot sa iyang pagtugon, no? Ayaw kamog pagdalag, pagkaon ni puntil, ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag, laing bisti, gawas sa inyong isulob. Kini mga kaigsunan, ang picture sa usa ka tinuod nga gipadala. Not dependent on power and material things, but always sharp in his mission. Nga bisag asa ipadala, unsang lugara, og kanusa, dili gayud makambyo ang maong perspektibo nga mas importante ang misyon kaysa akong maangkon. Nya, naabya ni, no? Kutag sa dili, himo na tong kondisyon. San Jose, mutabang lagi ko sa tabang pabalay San Jose. Basta San Jose, no? Kwaaning akong problema. Basta San Jose, ayuha lagi ko sa akong sakit. Basta San Jose, tagay lagi ko og daghang kwarta. Mutabang lagi ko. We have a lot of conditions in order to do the mission. Yet Jesus is teaching us today, ayaw kagulin ang imong mga kahadlok sa kinabuhi. Himua ang imong misyon. Kaya ang atong pagmihimo sa misyon, diha sa Dios, pinaagi o nagtubod kayod sa grasya, sa gasa sa Dios, dili sa atong kaugalingong kapasidad. Busa, mga igsuon, dinhi atong pangayuon sa atong patron nga si San Jose. Tudloi ko, Saint Joseph, nga unta sama kanimo sa imong pagpaminaw o pagkadungog sa invitasyon sa Dios nga ikaw mahimong ama ni Jesus ug mahimong bana ni Maria diha sa usa ka extraordinary nga kahimtang. Wa ka magmakuli sa paghatag sa imong kaugalingon, kundili gidawat nimo si Maria. Misyon ni San Jose. Pero iyang gipuy-an taliwala sa tanang kabalaka. Kanang espiritu, mga igsoon, dalhon ta sa atong kinabuhi karon, isip mga dibuto ug puy-an ta nga taliwala sa mga kabalaka, ifs and buts of life. We will continue to do God's work because doing God's work is our mission, and doing our mission is not according to our capacity but according to the grace and mercy of God. Nautunta nga nining Eucharistia, pununta sa maong kadasig sa atong pagpadayon sa atong misyon, isip mga debuto ni San Jose, ug isip mga binunyagan sa ngalan ni Jesus, nga kita magapadayon sa pagsangyaw sa maayong balita ug pagdala sa kaayuhan sa Dios ngadto sa uban. Amen. Manindog kita.